Salamat ug dalaygon kayo ang Adunay sa gihapon. Padayon na sabta maigsuon sa pag-ukab sa atong mga balaang kasulatan. Maayong buntag usab kanatong tanan og niining taknas kabuntagon atong ablihan ang atong Biblia diri sa Leviticus 23:23 ngadto 44. Ato sang hisgutan ang mga pista sa Adunay sa makadyot. Palihog kog basa, Bradroy, Leviticus 23:23 ngadto sa 44. Bahinig mga pista. Og ang Adunay misulti ngadto ni Mose nga nagaingon. Sulti ngadto sa mga anak sa Israel nga magaingon. Sa ikapito nga bulan sa unang adlaw sa bulan, kamo Adunay usa ka igpapahulay. Usa ka handumanan sa pagpatingog sa mga trompeta. Usa ka balaang panagkatigom. Okay. Ato sa pundohon diha. Sa asa ni nga bersikulo 23:23. Ang pangilin ni siya sa gitawag bagong tuig. Bagong tuig. Ang Adunay miingon na usab kang Moises. Ingna ang mga Israelita. Dili ni paras mga hintil. Sa unang adlaw, sa ikapitong bulan, pahulay kamo sa hingpit. Ang bagong tuig sa Israel, naa sa ikapitong bulan sa tuig. Unang adlaw sa ikapitong bulan, diya sila mag-New Year. Mo ni ang biblical New Year. Naapoy New Year sa Israel, ito sa Abib 1, mo po to ang unang bulan sa tuig. New Year sa to nila, pero dili na biblical New Year. Ang New Year nga biblical, mo ang Ginoo gayod maoy naghatag niini nga mo ni ang pangilin sa bagong tuig nila ang ikapitong bulan. Sa unang adlaw sa ikapitong bulan, mauna ang New Year. Di ta kabuot kay ang Ginoo may nagmugna ni ana. Padayon Bradroy? Sulti kamo dili muhimo og inulipon nga buhat ini. Apan kamo muhalad og usa ka halad nga gihimo pinaagi sa kalayo ngadto sa Adunay. Sa ato ba ang balaod sa pag-abot aning New Year or sa laing bahin gitawag ni siya og pista sa mga trompeta. Bagong tuig o niya sa Hebreo gitawag sad ni og Rosh Hashanah sa munang New Year, Rosh Hashanah o gitawag Yom Teruah, adlaw sa pagpamati sa tingog sa syupar kay ang sugo diya patingogan ninyo ang mga trompeta. Amen. O kanang trompeta shofar sa Hebreo na siya mag-ison. Patingogon ang shofar ingna ang mga Israelita sa unang adlaw sa ikapitong bulan pahulay kamo sa hingpit. Nganong pahulay man, dili sabton nga dili magtrabaho. Ang dili lang ipatrabaho diya katong trabaho nga inulipon. Kana bang nangimpliyo ka, trabaho lang yapon ka, ayaw undangi sa na ang imong pagpangulipon. Pagpaulipon sa imong mga amo panahon aning gitawag Yom Teruah. Nangimpliyo ka, pahuway sa pagpangimpliyo. Nangonstruksyon ka, pahuway sa pagpangonstruksyon. Muna gidili kay himuon ang balaang panagkatigom o himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom nga ipahibalo pinaagi sa tingog sa mga trompeta. Munang Yom Teruah, mga igsuon ang tawag adlaw sa pagpatingog sa trompeta. Ayaw kamo pagtrabaho inulipon. Ayaw kamo pagtrabaho kanang inulipon kuno kanang ordinaryo nga trabaho. O paghalad kamo og mga halad nga sunugon alang sa Adunay. Diya na pud mulusot ang mga katarungan sa mga gunggong nga mga pastor. Moingon din sila, nya inyo nang gituman. Ang paghimog halad sugo man sad na. Naghalad mo. Paghimog halad nga sunugon alang sa Adunay asam niyo buhaton. Mga igsoon, kung magtuon lagi ka sa Torah, di ka gyud maignorante. Pero di gani ka magtuon sa Torah, ignorante ka gyud. Dunay mga balaod, mga igsoon, kanang 613 laws akong ipasabot ninyo, nga dili tanan applicable nimo. Kay ang 613 laws, dunay mga balaod ana nga eksklusibo alang sa mga sundalo. Doon na say mga di ka sundalo, okay labot atong balaod alang sa sundalo.
Dunay mga balao dito nga eksklusibo lang sad sa mga pari. So kung dili ka pari, dili ka libita, wa kay labot ni anak nga balaod. Doon na say balaod nga eksklusibo lang sad alang sa mga kababayan. Nya ikaw nga laki, wa kay labot sa balaod para sa mga babay. So mao na nalangkob na sila tanan sa 613 laws. Tapos niapay lain. Dunay mga balaod nga applicable sa Israel lamang. Doon na say mga balaod nga gipasabot sa dunay nga bisag asa kamo magpuyo sa tibuok kalibutan, kini nga balaod applicable. Ang pagtuman sa Shabbat, ang pagbantay sa Shabbat, bisan asa kuno kita magpuyo. Og ang pagsaulog sa mga pista, bisag asa gyapon ta magpuyo. Sa to pa, applicable ang Shabbat o ang mga pista, applicable na siya sa tibuok kalibutan basta na ay Israelita nga naglihok dito. Applicable na siya mga igsoon. Ang dili applicable sa bisan asa nga yuta o bisan asa nga dapit sa kalibutan kanang paghimog halad. Ang halad eksklusibo lamang ngadto sa yuta sa Israel. Bisan gani ang paghatag og ikapulo eksklusibo lamang ngadto sa yuta sa Israel. Kanang 10% nga sigihan yung paningil, sigihan yung pangobra, ang tinuod mga igsoon adto ra na sa Israel. Kay matud pas Biblia, wala na to maaren sang mga bersikulo dire, pero ato man nisgutan sa unang mga panahon nga ang paghatag og ikapulo adto lang yun na sa Israel mga igsoon. Kay ingon dito nga adto niyo dad-a ang inyong ikapulo sa dapit nga akong pilion. Unsa man yang gipili? Templo. Asa dad-a ang ikapulo? Sa templo, Malakyas 3:10, mabasa na to diya, nga dad-a ninyo ang inyo may kapulo ngadto sa templo. Ang Malakyas 3:10 daan, nagtug-an na, nga ang ikapulo, dad-on sa templo. Nya, asa man nyo gidala? Diha sa mga simbahan, nga inyong gitukod, templo day na. Sa inyong giabangan nga mga building, templo di ay na. Kaklaro kayo, nga ang ikapulo, adto dad-a sa mga simbahan o sa templo lang. Niya na mabasa na to, Brother Roy. Deuteronomio, iandam ninyo, Deuteronomio Kapitulo 12, versikulo 5 ngadto sa 7, o niya, 14, 11 ngadto sa 14. Adto dad-a ang ikapulo sa dapit nga iyang pilion. Kinsay nagpili og dapit? Ang Ginoo, ang Adonai, mao'y nagpili og dapit, diin adto dad-a ang ikapulo. Kaklaro kay niya na mga igsoon. Ato sang basahon. 12, 5 ngadto sa 7. Ang Adonai magpili og usa ka dapit. Iandam ang 14, Bradoy, 14, Deuteronomio 14. Dapit gikan sa mga yuta sa tanan ninyong tribo aron didto magtigom ang katawhan o magsimba kaniya. Dad-on ninyo ang inyong mga halad na sunugon o ang uban ninyong mga halad. Ang inyong mga ikapulo o ang inyong mga gasa. Taman sa city. Saad ninyo sa Adonai ang inyong mga kinabubutong halad. 12 city na siya, tama na? O ang mga panganay 14, sa 22. inyong mga baka Oh. o karnero. Site. Dito sa atubangan sa Adonai nga inyong Elohim nga maoy nagpanalangin kaninyo kamo og ang inyong banay mukaon og malipay sa mga maayong butang nga inyong gihaguan. Amen. Onya laktod sa 11 ngadto sa 14. Dad-a ninyo ang tanang halad nga gisugo ko nga inyong dad-on ngadto sa dapit nga alampuanan. Diin. Diin adto kamo magsimba kaniya. Dad-a ngadto ang inyong mga halad nga sunugon o ang uban ninyong mga halad. Ang inyong mga Ikapulo. ang inyong mga gasa lakip sa mga kinabubutong halad nga inyong gisaad sa Adonai. Paglipay kamo diha sa presensya sa Adonai nga inyong Elohim, kamo ang inyong mga anak,
ang inyong mga ulipon, ingon man usab ang mga Levita nga anaa magpuyo sa inyong lungsod, kay wala man sila'y kaugalingong yuta. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga halad nga sunugonon Sa bisag asang dapit. asang dapit nga inyong Muna magustuhan. na. Kundili ngadto lamang sa dapit nga pilion sa Adunay, Sulod sa yuta. sa inyong banay, Oh. o buhata dito ang tanan nga gisugo ko kaninyo. Amen. So muna akong gipasabot ka ganina, kumungutan na mo nga anya kanang paghalad, pagsunog halad og mga sinunog nga halad, inyo nang gituman. Muna akong gipasabot nga kanang halad adto ra na buhaton sa Israel. Dili na pwede maghalad ka diri. Munay atong gibasa kaganina, ayaw ninyo ihalad ang inyong mga halad nga sunugon sa bisan asang dapit nga inyong nagustuhan. Dili day kitay mo pili. Dili kitay magbuot. Kini diri nindot ni himo ag halad diri. Sama to kong amigo dito sa Lusaran, Talamban mga igsoon. Naghimog halad dito. Baka kanding ba to yang gihalad pero dili ti buok. Pila lang ka kilo. Unya ang pangutana mga igsoon, ikaw ba'y mo pili og dapit nga imong magustuhan para dito nimo himuon ang halad? Dili siya mismo. Kining bersikulo nga atong gihatag, nag-warning ang Adonai nga ayaw kamo paghimog halad sa bisan asa nga dapit nga inyong magustuhan ug kamoy magpili. Adto ihalad ang mga halad sa dapit nga akong pilion. Unya na isgutan sa ibabaw nini, apel ang mga ikapulo. Apel ang mga ikapulo adto sa dapit nga iyang pilion. Dili kay bisag asa mo magtigom aladad ang ikapulo perting sayo pa na wala na dili na biblical. Kanang pagpangobra nyo ikapulo dili na biblical. Kundili pagpanapi na sa mga tao, dayag nga pagpanapi na sa mga tao kay wala mahisubay sa protokol sa Adonai. Wala magsubay sa protokol sa Adonai, wala magsubay sa protokol sa Biblia. Ang paghatag ikapulo adto sa templo. So malas Malakias 3:10 inyong gibasa, dad-ang adto sa templo. Pero nganong kanang inyong gidad-an si kapulo, di man na templo. O nang sipyat, di ba? Ato ning nabalikan kay adito man sa lusot man tas pangutana kaganina nga gituman basad na ninyo ang paghimog mga halad. Akong gipasabot nga dunay mga halad, dunay mga sugo nga eksklusibo sa Israel lamang. Og dunay mga sugo nga applicable bisan asang dapita. Muna ang atong buhaton, dili ta mga tarungan, kundi tun-an ang Torah, tun-an ang balaod, as unsang matangas balaod ang atong tumanon dinhi sa atong gipuy-an nga Pilipinas. Di ba? Di kay magpataka ra sad tag apply. Tun-an na to nga kini applicable ni diri sa Pilipinas kay bisag asa ko magpuyo di atong buhaton sama na mga pista. Ang pista bisan asa ta magpuyo i-apply man na to. Sundan na to sa 14:22 gatos 29 Brad Roy. Deuteronomio gyapon. Sapagkat tinuod, imong ihatag ang ikanapulo sa tanang abot sa imong binhi. Nga ang uma nagahatag sa tuig-tuig. Og ikaw mukaon at tubangan sa Adonai nga imong Elohim nga sa dapit nga siya mo pili aron tanawa butang sa iyang ngalan didto. Tanawa asa kanon ang imong ikapulo dito sa dapit nga ang Adonai maoy nagpili. Nyaon sa kanang inyong giabangan nga simbahan, ang Adonai bay gapili, ang Ginoo bay gapili ana. Kamoy nangita ana. Asa mo kakitag dapit nga inyong katiguman, kamoy nangita, dili kang Adonai mo'y nagpili ana. Pastor ato na ilang kanang kapulo na sa mga mahalong restaurant. Anya, ang pastor ay magkaon-kaon sa ikapulo. Samtang dire, ang pagkaon sa imong ikapulo, ikaw, imong pamilya, ikaw nga tagyas imong ikapulo, ikaw tagyas ikapulo, ikaw mo'y mukaon sa imong ikapulo, uban sa imong pamilya, uban ang Levita ug ang pare. Mo nay protokol, mao nay lagda sa balaang kasulatan mahitungod sa ikapulo. Amen. Pero karon giunsa man yung pag-apply? Pastor ay nagkaon-kaon, di palit og balay gitukod og balay gi palit og auto. Ang tag-iyas ikapulo,
wa katilaw nagginamos lang in town. Ha? Pero sa Biblia, maglipay da imong tanan, ikaw nga tagya sa ikapulo, imong pamilya maglipay sa ikapulo, ang pare og ang mga libita og ang kabos apil pagani Brother, ang mga byuda og ang mga ilo imong pakanon. Munay balaod lagda sa ikapulo mga igsoon sa paghatag ikapulo. Tiwas og basa Brother. Ang ikanapulo sa imong lugas, sa imong bino, gikan sa imong lana, Oh. ug ang panganay sa imong mga panon, ug ang gagmay mananap, ug gikan sa imong mga panon, ug sa dagkong mananap. Oh. Aron ikaw magkakat-on sa pagkahadlok Oh. sa Adonai nga imong Elohim. Sa Amen. Adonai. So, tiyan mo na. Gidetalye ang mga ikapulo. Anak nga bersikulo. Naghisgot pag kwarta, Bradoy? Nas ubos. Kwarta? Pero kasamat. Atong tiwason, kung nabay kwarta. Sige. Ug kon ang dalan layo kaayo alang kanimo, mao nga ikaw dili makahimo sa pagpas-an ini. O kon ang dapit layo kayo gikan kanimo, nga ang Adonai nga imong Elohim mo pili aron sa pagpahimutang sa iyang ngalan didto, sa diha nga ang Adonai nga imong Elohim mipanalangin kanimo. Oh. Nan imong pulihan kini og kwarta. Oh. O Pulihan kwarta. Ang katong ikapulo. Oh. Ibaligya nimong ikapulo kay bukat ra ba? Layo ra. Layo ang biyahe. Layo ang biyahe. Ibaligya nimo. Pulihag kwarta. Pulihan kwarta. Oh. Og ihigot ang kwarta diha sa imong kamot. Oh. Og moadto ngadto sa dapit nga pilion sa Adonai Wow. Elohim. Adto gyud dapit nga pilion niya sa topas templo. Pagkauman. Og ikaw mohatag ni ana nga kwarta alang sa bisan unsa nga sa imong kalag nga nagakaibong. Oh. Alang sa mga baka o alang sa mga karnero o alang sa bino o alang sa maisog nga ilimnon Oh. o alang sa bisan unsa nga imong kalag nagatinguha. No. Og ikaw mukaon didto at tubangan sa Adonai nga imong Elohim. Ikaw ug ang imong panimalay. Unsa may imong kanon? Ang kwarta nimo? Ang ipapalit man ang Oh, mo day nay balaod, mo nay lagda. kung layo, Kung layo, palitan to akas Danau. Nya anhikas karkar. layo kay Goyos Baka. Oh, kumusta day tuod sa tong kaigsunan dias Danau ni Mami Nanay Faye og ni Brad Casimero Kapuyan. Kumusta ninyo? Taon-taon na tang magkita. Ingana, layo example lang ba? Ibaligya nimo kay sinako ang imong ikapulo kay ang ikapulo nga gisgutan gidetalye sa ibabaw gikan sa lana, sa imong bino, sa imong trigo o sa uban pa mga kahayupan. So, layo bukat kayong baka, dadon ang baka ikapulo, layo kayo. Ibaligya nimo imong baka. Ihigot nimo ang kwarta sa imong bukton matud pa. Pag abot nimo sa dapit nga gipili sa Adonai nga maong templo, unsay magustuhan sa imong kasing-kasing didto nga imong gusto paliton, mao toy imong paliton. Murag ang bot sa bot ba unsay ganahan nimo? Ganahan nimo ba? Lingaw dito Oh. templo. Unsay ganahan nimo nga kaon-kaonon, unsay ganahan nimo nga maglipay-lipay katos templo, ipalito nimong ikapulo, dili kay direct nga ang kwarta ihatag sa pare. Dili direct ihatag sa pare ang kwarta. Ikaw mo'y mopalit sa imong kwarta sa imong magustuhan dito sa Jerusalem, dito sa templo, aron nga ikaw kag imong pamilya maglipay mo sa tubangan sa Ginoo samtang magkaon mo sa ikapulo nga imong gipalit. Katong imong kwarta nga nahimong ikapulo, kwarta nga gidala na, ipalit to nimo balik dito og mga butang nga imong magustuhan, pagkaon nga imong magustuhan, bino baron nga isog, bino baron nga matamis o mga baka, karnero, tambok nga imong magustuhan, sa bisan unsa nga magustuhan nimo para maglipay lang mo og ang imong pamilya. Amen. Mao nay lagda mga igsoon sa paghatag sa ikapulo. Maro ko pastor kay putlong na tawas kwarta. Dito man mo putol sa kwarta. Oh, tanawa pwede day kwarta. Nya ang kwarta tiwasa pag abot dito palit man sa dena dili direct nga ihatag sa pare. Mao na naa ang balaod or lagda sa paghatag sa ikapulo mga igsoon. Mao na naa nga akong ipasabot nga ang paghimog halad adto lang na buhaton sa templo sa Israel. Nganuman, doon na lang say pare dito nga mooy mo himo sa maong halad. Og kita nga mga tao wala ta sibilyan ta wa ta tagaig katungod sa pag himo og halad. Kundili ang pare gayod mao'y atong tugyanan sa atong mga halad kay sila'y maghimog halad para nato. Anya karon?
Asa ang templos Pilipinas? Wala. Asa ang mga paring Levitas Pilipinas? Wala. So, wala tay kagahom, wala tay katungod nga mosunod aning mga balaod sa paghimughalad, paghatag ikapulo kay way pari, way Levita. Invalid. Invalid ang tanan nimong ikapulo dire, pastor ay nabulahan, pero wa na dawata sa langit. Atong basahon ang Hebrewhanon, City 5, Bradoy. Kinsay mukobra sa ikapulo? Para maimbalido yun, para mabalido ang imong paghatag sa ikapulo. Pero dili gani mahusto ang imong paghatag sa ikapulo, imbalido yun na. Pero kung gusto ka mahimong balido ang imong paghatag sa ikapulo, husto hagyod. Kinsay hatagan, asa dad-a. Og sa pagkatinuod sila gikan sa mga anak ni Levi, kinsa nagadawat sa katungdanan sa pagkapari. Adunay kasuguan sa pagkuha sa mga ikanapulo gikan sa mga tao sumala sa balaod. Tanawa, Nga gikan sa ilang igsuon bisan kun sila migawas gikan sa hawakan ni Abraham. tanawa ra maison. Walay nasulat sa Biblia nga ang mga pastor gitagaag katungod sa pagkubrag ikapulo. Unsay giingon diri sa Hebrewhanon? New Testament ni siya ha. Og ang mga kagikan ni Levi nga mga pare gisugo sa balaod sa pagkobra og ikapulo gikan sa katawhan sa Israel. Asa man dapita nga ang mga pastor gisugo sa pagkobrag ikapulo. Ang mga reliyon, mga sikta, asa man mabasa nga ang Assemblies of God magtigom og ikapulo, mangubrag ikapulo. Asa mabasa nga ang Jesus Miracle Crusade mangubrag ikapulo, gisugo? Wala. Asa mabasa nga si Kibuloy gisugo sa pagkubrag ikapulo? Tungod ba kay nangangkon ka nga anak ka? May katungod na kang mangubrag ikapulo? Ang pagpangangkon dali rana isulti. Pero sala sada sa taho nga mutuo. Muna nga di mi mo pugong mangangkon kang anak kas Ginoo Kibuloy. Ikaw ang anak, imo masadang pangangkon, way mo pugong nimo. Miangkon magani ka nga sige nakagbalik-balik dito sa langit. Ay mo nang ipang tunob-tunuban tong mga planeta dito. Wag kay mo pugway magbuot nimo ana. Kay way limit ang pagpangangkon sa tao. Mo na tinuod. Amen. Way limit ang pagpangangkon sa tao. Bisan pag moingon ka nga dito sa kas adlaw, ni adto na kas adlaw gitumban mo ang adlaw, nagsuroy-suroy ka to sa adlaw. Ni adto kas adlaw panahon sa kadlaw naron dili init. Di ba? Way magbuot nimo ana. Mo na ayaw mo kamo mga igsoon nga naminaw, siguruhan ninyo nga nahusto ba ang inyong paghatag sa ikapulo. Kay ang gisugo sa pagkubrag ikapulo, ang mga Levita radiay nga mga pare. Adto pa gyud sila mangobra sa katawhan sa Israel. Nga sa ato pa nangobra sila gikan sa ilang kaugalingong katagilungsod bisan kon mga kaliwat usab sila ni Abraham. Munang giingon sa Biblia, dinhi ang ikapulo gidawat sa mga taong may kamatayon. Pag ingog dinhi, ang pangutana Pilipinas na. Dinhi ba kay dito si Pablo gasulti may tungod sa katawhan sa Israel. Munang giingon sa Pablo diya sa unahan na nga bersikulo, dinhi ang ikapulo gidawat sa mga taong may kamatayon, apan didto sa langit gidawat kini sa napamatud-an nga buhi sa dayon nga mao si Adonai Yeshua, mao ang Elohim. Tinuod na siya. Gidawat na dito sa langit kung ang imong pagsunod sa ikapulo diri sa kalibutan husto. Sakto ba? Sakto ba sa gitawag protocol ba nagsubay Amen. sa lagda? Pero kung wa madawaton day na nga wrong way man ka. Sabot. Di ginadawaton dito sa langit ang imong paghatag ikapulo kay sayop ang imong gihatagan, sayop ang imong gidad-an, sayop mo tanan. Mo na hunaw-naon. Naunaw nimo. Pag sayop ang imong gihatagan, sayop ang imong gihatag kay ang imong gihatag kwarta, sayop. Ang imong gihatagan pastor, sayop.
ang imong gidadaan diha pa gyud sa dapit nga inyong giabangan sayop lang gyapon. So ang resulta walay husto. Malangit din na, madawat din na. Kana lang kasimpol, pastilan mga brad nako diya sa Miracle Crusade kung di mo magpatuo, magpaturatoy lang mo sa inyong gibati tagay naluoy na mo sa mga worker, mga preacher, kaluoy na lay nagsugo ninyo mga hatong mga kapulo, kamo gyapon pildi ana. Ha, kamo gyapon pildi. Wala mo sila nailad, nagpailad. Wa mo, o dili na mo matawag na nailad. Kung dili, nagpailad na gid mo. Gawas lang kung wa mo makadungog sa akong wali dire sa radyo, bahay na ng ikapulo, maingon mo nga, nailad yun may nakabadlong nga mo god, way nakatugan. Pero nakadungog na kaan eh. Pero, magpaturatoy lang yapong kag hatag sa imong ikapulo, kay para pabilib na lang sa tingali ka ba nga, aron ingnon nga, giver, narabay giver nga di mo hatag, napoy dili giver pero mo hatag. Ambot lang ka kung unsaon na siya pag spelling o pag-explain mga igsoon, giver nga di mo hatag o dili giver pero mo hatag. Muna nga ayaw na lang, ayaw pagpabilib. Ayaw pagpatuos mga tao. I-apply ang Biblia. Kay ang pagpangalagad, brad, sister, naminaw mo ron, ang pagpangalagad sa Ginoo dili pagpakitang tao. Dili pagpabilib sa imong sikataw, kundi ang pagsunod sa iyang sugog balaod. Amen. Sa imong pagkamahinatagon sa imong kapulo kay giver ilagihay kuno ka. Ang pangutana, natuman ba nimo ang sugog balaod sa Ginoo nga di man na mo'y lagda di ay sa paghatag sa kapulo base sa Biblia nga atong gibasa dires Deuteronomio. 12:5 ngadto sa 14 og dires Deuteronomio 14 og sa Malakias 3:10 og sa Hebrehanon 7:14 o 7:5. Akong usbo na nga ang ikapulo kung kwarta ang imong ikapulo, wrong. Asa gikan imong kwarta, gikas negosyo, gikas construction, niya gihatag nimo sa pastor, wrong. Ikaduha, nihatag kas pastor, wrong. Kay ang mukobra ikapulo di ay libita nga pare. Ikatulo, ang dapit nga imong gidadaan, dili templo, wrong lang gyapon. So, ay pagdahom nga panalaginan ka. Tanawa na mga taga-Bliss. Diyas tabunok ba? Kanang lugar sa Blaze, diyas mo, mananga. Nangadato bago na sila. Tinuod pa? Wa pa ko sa miracle wa pa ko mugawas miracle, kauban ko na sila. Kanang taga Blaze, diya sa mananga. Nganong hangtod karon pobre lagi gyapon. Nga, kwintahon na to, so goods 1995. Kay pag-abot na ko diyas miracle, 1993. Diyas tabunok, diha na sila, membro na sila, 1991 pa. So, karon tuig 2019 na ta. Nganong hangtod karon pobre man gyapon kung tinuod pa nga gipanalanginan. Pero moingon mo nga ngadto katong uban po nadato man lagi. Kay naningkamot man, nagtarong eskwela, nakahumag eskwela, na profesional, nakatrabaho abroad, mo asenso gyud pero kung ikapulo mo'y pasanginlan, di ko mo tuog mo asinso mga igsoon. At tanawar ko ning mga karpentero na to diya sa Bliss nga ang gisaligan pagpamanday ragyod. Nya na dato. Muligwat man dayon ang preacher. Oh. Dili ra dato sa financial dato spiritual. Muligwat man sad mo na mailad lagi apon ang tao magpailad lagi gyud. Kay ligwatan man sa dengag, dili datos financial pero datos espiritual. So, ang ikapulo mga igsoon, financial ang gisgutan ani. Financial ang gisgutan ani, dapat ang imong financial mo uswag. Amen. Dili kay kon, may nga mo katukuban na dato lagi kay naningkamot man. Nagnegosyo, o nagtarog eskwela, unya na profesional, unya nakapandrabaho maayong trabaho. Natural mo asinso, nakapangabroad, ilabi na kung nagsiman, nakasakay barko, mo asinso gyud. Pero gikapulo may pasinginlan ay giyugog patuha mga igsoon. Kay kana mga panday nato diya sa Blaze nga makauban tos miracle sa una hangtod ron, panday lang gyapon, pobre lang gyapon. Mo na wa masubay ang hustong pamaagi sa paghatag sa ikapulo. Atong balikan ang atong gibasa sa Leviticus, balik ta sa pagpahinumdom sa pista. Iwas atong basa bradoy. Bahin sa pista ta.
Kaya ato lang ning gilakbitan kay nahisgot mo kunig mga halad. Okay. Leviticus 23, balikan na to. 23 na balik. Mm. O ang Adonai misulti ngadto ni Moshe nga nagaingon. Sulti ngadto sa mga anak sa Israel nga magaingon. Sa ikapito nga bulan sa unang adlaw sa bulan kamo Adonai usa ka igpapahulay. Oh. Usa ka handumanan sa pagpatingog sa mga trompeta. Usa ka balaang panagkatigom. Usa ka balaang panagkatigom ang gitawag pistas trompeta mga igsoon. Muna ang giimbitar mo na mo mga kaigsunan nga paningkamot gyud mo nga makatambong mo sa pistas trompeta. Munang amo bitong advance ang pahibalodaan kanos ang pizza kay aron nga makapail mo og live daan ngadto sa inyo mga kumpanya nga gitrabahoan aron di mo mapalpak sa pagsaulog sa mga pistas Adonai kay kining pistas trompeta majority sa mga Hudyo nga nagtuon sa Torah nagtuog yod nga mobalik ang Ginoo, mobalik ang Misaya atol sa Feast of Trumpet, pistas trompeta. Munang kung mapakyas kas pagtambong sa mga pistas trompeta, maigsoon, noy siguro maalkansi ka. Munang kinala nga atinta kanunay sa pistas trompeta kay hinumdumi ha, tanang mga panghitabo dias Biblia atol gyud sa mga kapistahan sa Adonai. Balik ko na kog pahinumdum ninyo. Si Yeshua namatay atol sa Feast of Pisak, pista sa Passover. Pisak namatay ang Misaya. Pista sa unleavened bread. Ang Misaya gilansang o namatay. Di ba? Unya, nabanhaw siya sa ikatulong adlaw. Muna gitawag og pista sa unang bunga. Pagkahuman, gibubo ang Ruach HaKodesh. Katong sa Buhat Kapitulo 2. Gibubo ang Holy Spirit sa Aperom. Unsang adlaw na tunong atol sa Shabuot. Gitawag og Pentecost. Day of Pentecost. Ato pa sa Hebreo, Shabuot. Yom Shabuot. Gibubo mga igsoon ang Ruach HaKodesh. Muna naahatiman igina ninyo akong ipahinumdom nga ang mga panghitabo sa Biblia o gihatag ang napulo kasugo dito sa Sinai at tulsad sa Shabuot mga igsoon. Muna nga ang mga pista nga gitudlo gitawag nagmuidim. Unsa nang muidim? Tinudlong mga panahon. Ug ang nagtudlo ni ana mao ang atong makagagahom nga amahan. Muna nga ayaw si Piata ang iyang mga muidim sa pagtambong kay kalagmitan diha niya ihatag o diha mahitabo ang iyang mga plano sa atong kinabuhi. Muna karong pista sa trompeta September 30 na siya. Nga magsugod ta sa pagsalop sa adlaw sa Domingo sa gabi. Muna naa diya Domingo sa hapon, pizza 29. Yeah. Lunes pizza 30 muna ang kahulugan gyud sa maong pista mga igsoon. Mao na ang Tisri 1 sa Jewish nga kalendar. Tiwason tog basa bradoy. Diri na punta sa ang adlaw sa pagpapasasala kay mao man mosunod nga pista human sa pistas trompeta na pulok adlaw gikan sa pistas trompeta mao na sad ang gitawag og Yom Kippur. Yom Kippur adlaw sa pagpapasasala. Okay, atong basahon bradoy. 27. Usab sa ikanapulo ka adlaw, niining kapito nga bulan adunay usa ka adlaw sa pagtabon sa sala. Kini usa ka balaang panagkatigom nganha kaninyo. Amen. Og kamo mosakit sa inyong mga kalag. Og mohalad og usa ka halad nga gihimo pinaagi og kalayo ngadto sa Adonai. Og kamo dili mohimo og buhat diha ni anang maong adlaw. Kay kini usa ka adlaw sa pagtabon sa sala aron sa paghimo og usa ka pagtabon sa sala alang ka ninyo at ubangan sa Adonai nga inyong ilugin. Amen. Kay ang bisan unsa nga kalag nga dili masakitan ni anang maong adlaw siya pagaputlon gikan diha sa iyang katawhan. Timanin na ang hugot or estrikto nga tugon sa atong makagagahom nga amahan. Nga ang dili kuno magsakit sa iyang kaugalingon. Ang di magtuman niini nga kapistahan gitawag Yom Kippur pagaputlon gikan siyang katawhan. Muna nga file gyud leave aning adlaw. Ayaw gyud ipalabi ang trabaho. Kay kuyaw kayo ang dili tiyaw ang hulga sa Adonai, may untag hulga-hulga lang ni. Tinud-on na bagay niya kay siya gyud namulong ani ha. Ang dili magsakit siyang kaugalingon, ang dili magpuasa
ang dili magpuasa kining adlaw sa pagsakit sa kaugalingon sa laing term adlaw sa pagpuasa mga igsoon. Ang Adonai miingon kang Moises, na usab kang Moises, ang ikapitong adlaw ni ining bulana, ikapitong adlaw Tisri, ikapitong bulan. Ang ikapitong bulan mao ang adlaw sa pagpapa sa sala. Ang ikanapulong adlaw ni ining bulana mao ang ikapitong bulan, mao ang adlaw sa pagpapa sa sala, og panahon kini nga himuon ninyo ang balaang panagtigom, pagpuasa kamo og paghalad kamog halad nga mga sunugon alang sa Adonai. Pagpuasa kamo, ang sugo diya sa ikanapulong adlaw sa ikapitong bulan sa ato pa Tisri 10. Kaya ang ikapitong bulan Tisri. Kana nga ngalan Tisri dito sa Hebrew. Unya pitsa ana ikanapulong adlaw sa Tisri mao ang adlaw sa pagpapas sa sala. Unsa mang sala ang papason ana? Maigsoon, maingon ang uban nga hagbay naman gipapas ni Yeshua ang atong sala. Yes. Wa misupak ana. Ang sala nga gipapas ni Yeshua mao to ang atong sala kaniadto sala nga atong gitawag sala nga panulundon. Nga tungod sa sala nila ni Adan ug ni Eva napasa ng sala tungod sa sala miabot ang kamatayon, pero katong sala nila gipasaylo tos dugo ni Adonai Yeshua. Hinumdumi nga human ka modawat sa bautismo sa tubig sa ngalan ni Adonai Yeshua, hinumdumi nga may mga panahon makasala na sad ka. Kada adlaw makasala gyud ang tao. So, kanang sala nato nga mabuhat kada adlaw kay tao ra man ta, dili na wala na maapil sa dugo ni Adonai Yeshua. Mo na nga doon na siya gigahin nga adlaw, doon na siya pamaagi nga matag tuig, doon ay adlaw siya nga gigahin nga ang imong sala iyang pagapapason. Muna magsaulog ka sa Yom Kippur, adlaw sa pagpapa sa sala. Ang imong buhaton simple lang, magpuasa ka, sakiton mo ang imong kaugalingon. Ang taga Miracle sisiw kay na. Kanang puasa nga one day, sisiw kay na sa Miracle kay suhito man tadya bisan gani ang 3 days, kanang 3 days fastings mga bata ra man na, mga children's choir ra na sa taga Miracle. Pero ang imong puasa kung dili maatol sa muidim sa gitudlong panahon sa Ginoo, way kwenta. Wadya mo gyapon na. Pero dapat ang imong pagpuasa iatol nimo sa iyang muidim. Amen. Siya ay nagtudlo, siya ay nag-schedule. Ayaw supa ka. May ng uban nga, bito ko kinalang kay papas ni Adonai Yeshua nga kung sala. Maghinulsul ko. Sakto man kasi mo na, pero ang pagsupak sa sugo, usa kada kong sala. Sundan protocol lagi sa Ginoo. Ayaw lang ang pagsupak-supak. Naas Biblia, sundan na lang. Parang way kay kontra. Di mo kontrang Ginoo. Di kay magpakaroon inon kang may laki pa kas Ginoo. Kung musupak kas iyang gitudlo nga panahon. Amo puasa day ko brad sa laing adlaw. Di lang kung tunong anak. May laki pa kas Ginoo. Pero kung tahod kas Ginoo nga, way makalupig sa Ginoo, siyang hari sa tanan, labaw sa tanan, way makasupak siyang kabubuton, way mawala ni mog musunod ta siyang kabubuton, musunod ta siyang sugo. Magpuasa kuno ta, mga igsoon. Kay gingon dia, ayaw kamo pagtrabaho sa maong adlaw. Kay mauman kini ang adlaw sa pagpapa sa inyong mga sala sa tubangan sa Adonai nga inyong Elohim. Ayaw gyud pagtrabaho bisag unsa. Magtrabaho sa kang gapuasa ka, mapas mo kas kusog. Ayaw gyud pagtrabaho bisag unsa, kay adlaw kini sa pagpapa sa inyong mga sala sa atubangan sa Adonai. Manang imong buhaton magpuasa ka, magpungko ra ka, maglingkod ra ka ba? Gapuasa ka. Ngano man sa sige kang lingkod samtang gapuasa, nagsige pog limpyo ang Adonai sa imong mga sala. Adlaw kinis pagpapa sa imong mga sala. Unya anon sa imong buhaton diya samtang nagpuasa ka, magsire kag hinulsol. Sige ra kag hinulsol sa imong mga kaluyahon, sa imong mga kanang kapakyasan sa atong mga kasalanan. Unsang adlaw na siya, magigsoon ang Yom Kippur karong Oktubre 9. Magsugod na ang puasa nimo sa alas 8, pitsa 8 sa Oktubre. Pitsa 8 sa Oktubre. Sa pagsalob sa adlaw, di na kamukaon hangtod sa pitsa 9. Mao na ang adlaw sa pagpapasasala. Oktubre 9 gid siya ang iyang adlaw.
Muna ang adlaw sa Yom Kippur. Onya, asa nakataman Rodroy? 30 katama, no? Ang dili magpuasa sa maong adlaw, hinginlan gikan sa iyang mga kabanay. Mao na gisulti sa Ginoo. Sa Yod Hevavhe. Ang dili magpuasa, dili si Moises mo nagsultihan na. Kung dili ka magpuasa ni anang adlaw sa Yom Kippur, hinginlan ka gikan sa iyang mga kabanay. Nya, ikaw ba'y magbuot? Pag hinginlan ka niya, wa na kay labot sa kubinan, wa kay labot sa kaluwasan. Kay ang kaluwasan alang raman sa iyang katawhan. Pag hinginlan ka gikan sa iyang katawhan, meaning wa kay labot sa iyang kaluwasan og dili na kanya katawhan. Unya, kung siya mo hingilin, nabay makapugong nga kinsang tao? Way makapangabugar nimo dia. Hinginlan ka sa makagagahom, kinsa may mga bugar nimo. Nga ang imong Adonai Yeshua, nga imong gituohan, mo may mo hingilin nimo. Ang imong gilauman, nga mo imong manluluwas, mo imong Elohim, mo may mo hingilin nimo. O, kinsa may mga bugar nimo dia. Mo na ang ato, maningkamot ta, nga makatuman ta, ni ini gitawag Yom Kippur, mga igsoon. Ha? Pizza 9 sa Oktubre. O, tiwason tog basa, Bradroy, 30. Kay ang bisan unsang kalag nga naghimo og bisan unsang buhat Oh. diha niya ng adlaw, ang maong kalag akong laglagon gikan diha sa iyang katawhan. Da, tanawa na. Dire ang term, patyon, laglagon, gikan sa iyang katawhan. Sa to patay na ang imong espiritual. Patay na ang imong kaluwasan. Patay na ang imong paglaom. Laglagon ka. Padayon. Dili kamo muhimo og bisan unsang matang sa buhat. Oh. Kini mahimo nga usa ka tulumanon sa kahangturan lukop sa inyong mga kaliwatan diha sa tanan ninyong puy-anan. Amen. Padayon. Kini mahimo nganha kaninyo nga usa ka igpapahulay sa pahulay o kamo musakit sa inyong mga kalag. Amen. Sa Puasa. ikasiyam kaadlaw sa bulan diha sa kagabhion, Oh. gikan sa kagabhion ngadto sa kagabhion Amen. kamo sa ulog sa inyong igpapahulay. Amen. Adlaw kini alang sa hingpit nga pagpahulay og kinahanglan nga magpuasa kamo. Magsugod kini sa hapon, sa sunod hapon, sa ikasiyam nga adlaw sa maong bulan. Okay, mo na siya magsugod sa hapon ang puasa sa 9, sa 8 gabi sa hapon, mahumantas 9 sa hapon sad. Okay, anin na ta sa pangilin sa mga balong-balong sa Hebreo Sukkot. Oktubre 14 ni siya mahitabo aning bulan na karon. Oktubre 14 tuig 2019. Maigsoon ang atong pista sa Sukkot. Say, basahon to ang pista sa Sukkot. Ang Adonai mingon na usab kang Moises. Sultihi ang mga Israelita. Ang ika-15 kaadlaw ni ining ikapitong bulan mao ang kasaulugan sa mga balong-balong. Pahinungod sa Adonai. Mulungtad kinig 7 kaadlaw. Sa unang adlaw himuha ninyo ang usa ka balaang panagtigo og ayaw kamo pagtrabaho bug-at. Sulod sa 7 kaadlaw paghalad kamog mga halad nga sunugon alang sa Adonai. Sa ikawalong adlaw paghimo kamog balaang panagtigom. Amen. Og paghalad kamog mga halad nga sunugon alang sa Adonai. So unsang instruksyon ani mga igsoon sa unang adlaw himuon ang balaang panagkatigom sa pista sa Sukkot or pista sa mga balong-balong. Unang adlaw himuon ang balaang panagkatigom. Og sa ikawalong adlaw kay 7 ka adlaw man nimo kabat no 7 ka adlaw ang pistas balong-balong balik usa ka semana. Pag abot sa ikawalo adlaw dili si kapito kundi sa ikawalo nga adlaw maghimo na sad kuno og balaang panagkatigom. Mao na ang gitawag og Simchat Torah mga igsoon. Okay, tiwaso na to. Mo na instruksyon na paminaw na tog maayo ang Biblia. Kay balaan man kini nga panagtigom, Balaan ayaw yun. kamo pagtrabaho bug-at. Mao kini Balaan yun nga panagkatigom busa di ta magtrabaho bugat. Mao kini ang mga kasaulugan nga gitakda sa Adonai o kinahanglan nga ipahibalo ninyo nga maoy mga panahon sa balaang panagtigom. Amen. Paghalad ngadto sa Adonai og mga halad nga pagkaon nga sunugonon, mga halad nga mananap nga sunugon, mga halad nga mga uhay, uban pang mga halad o mga halad nga ilimnon.
ang matag usa niini ihalad sa gitakda nga adlaw. Amen. 38. Mm. Kini walay labot sa mga adlaw nga ipapahulay sa Adunay o sa inyong mga gasa ingon man sa inyong mga halad sa pagtuman sa panaad o sa inyong kinabubutong mga halad nga inyong ihatag sa Adunay. Amen. Sa ika-15 nga adlaw sa ikapitong bulan sa dihang Hipos na. ninyo ang abot sa inyong yuta pag saulog kamo alang sa Adunay sulod sa 7 ka adlaw. Ang unang adlaw ug Ang ikawalo maoy mga adlaw sa hingpit nga pahulay. Amen. Sa unang adlaw panguha kamo og mga bunga sa mga kahoy nga makaon, mga palwa Mo nay sa lagda. palmira, mga sanga sa mga kahoy nga daghan og Dahon. og mga tambo sa sapa og paglipay kamo sa atubangan sa dunay nga inyong Elohim sulod sa 7 ka adlaw. Sa ulugan ninyo kini alang sa Adunay sulod sa usa ka semana sa ikapitong bulan sa tuig. Tulumanon kini nga walay katapusan alang kaninyo ug sa inyong mga Kaliwatan. Sulod sa usa ka semana ang tanang mga lumad Nga Israelita adto magpuyo sa mga Balong-balong. aron ang umaabot ninyong mga Kaliwatan. mahibalo nga sa dihang gikuha ko ang mga Israelita gikan sa Ehipto gipapuyo ko sila sa mga balong-balong. Balong-balong. Ako ang Adunay nga inyong Elohim. Usa gipahibalo ni Moises sa mga Israelita Ang nga gitagal. ang gitakda nga mga kasaulugan sa Adunay. Amen. Gitakda nga magkasuulugan sa to pa mga muidim. Mao ni balaod og mao ni lagda pagsaulog sa gitawag og balong-balong, pistas balong-balong or sukot sa Hebreo mga igsoon. Sa laing term gitawag Feast of Tabernacle. So, imong sa ulogon ni siya 7 ka adlaw. Ang lumad nga Israelita adto magpuyo sa mga balong-balong. Muna nga makita nimo sa YouTube tan-aw nimo ang mga Hudyo mga igsoon bisag mga dato sila magbuhat sila balong-balong diha sa ilang mga nataran. Unya diha na sila magpuyo sulod yun sa usa ka semana anha mga tulog silang balong-balong. Kada gabi tulog balong-balong sulod sa 7 ka semana. Ang lumad nga Israelita maoy gisugo anak. Nya kita kay di man ta lumad niya man tas Pilipinas na himong lumad. Wa man ta malumad sa Israel sa pagkakaron radoy. Lumad naman ta diri sa Pilipinas pero munang dili ta pwede tag di ta matulog lang sa atong balong-balong pero wasad gidili sa Biblia kung anha ka matulog sa imong balong-balong. Ganahan ka matulog sa imong balong-balong sulod sa usa ka semana. Unya, pagkaabot sa ang unang adlaw, mao ang balaang panagkatigom. Hinumduman na, di ta magtrabaho bisan unsa. Sa unang adlaw, di magtrabaho bugat, magbalaan og panagkatigom. Doon ay balaan nga panagkatigom. Pag ikawalo, na po'y balaang panagkatigom, mao na nga atong Simchat Torah. So, mao na yung mga igsoon nga, ang Simchat Torah, gitawag na rejoicing of the Torah. Muna magsayo-sayaw ta, maglipay ta nga atong kugoson ang Torah scroll nato, atong isayaw ang Torah scroll, ato na siyang kugoson samtang magdaig ta sa Adunay. Unya, sa unang adlaw, ang buhaton nato ana mao nga mutol ta og mga kahoy nga daghag bunga. Manguha kamo og mga bunga sa mga kahoy mo na ang atong mga balong-balong atong dekorasyonan og mga bunga, bitayan og mga bunga sa kahoy nga mga makaon. Unya, kanang bunga sa kahoy nga makaon og mga palwa, butangag mga palwa sa palmera og mga sanga sa mga kahoy nga daghan kaayog dahon. Mga igsoon sa to pa ang imong iatop mga dahon sa kahoy sa imong payag-payag ba murabag balay-balay. Balong-balong. Og mga tambo sa sapa, imo na siyang dekorasyonan og paglipay kamo sa tubangan sa Iyod-Hivavhe. Ang paghimo ana, maglipay ka kanang malipayon ka nga nagsaulog aning kapistahan, aning nga pista. Maglipay kamo sa tubangan sa Adunay nga inyong Elohim. Katong Yom Kippur kaganina adtos pagpapasasala, wala siya sugo nga maglipay. Kay sakit don man imong kaugalingon. Muwa siya sugo nga maglipay kadto.
Pero aning pagsaulog sa pista sa balong-balong, naa na siya sugo nga maglipay ta sa tubangan sa Yod-Hivavhi nga atong Elohim. Sa ulogo nato kini, ingon nga pangilin sa Yod-Hivavhi, sulod sa usa ka semana, mga igsoon. Sa ikapitong bulan, sa tuig, sa to pa, Tisri, gihapon ni siya. Tisri, 15 magsugod, mahuman na siya ngadto sa 21 sa Tisri kay 21 man ni kaadlaw. Oh. Onya karon maigsoon niingon pagid ang Adonai, tulumanon kini nga walay katapusan. Tiaw mo na. Tulumanon kini nga walay katapusan sa ulugan ninyo, ingon nga pangilin sa Adonai sulod sa usa ka semana sa ikapitong bulan sa tuig. Tulumanon kini nga walay katapusan alang kaninyo og sa inyong makaliwatan. Ha? Alang kaninyo og sa inyong makaliwatan man wala pa ni maputol. Mga igsoon, samtang naay kaliwatan ng Israel, samtang naglungtad ang Israel, ang mga pistas balong-balong dili maputol. Nya nga naman ang mga Kristiyanos, mga Pentecostal, mga born again, wa man magsaulog ani. Nga hibaluman sila nga ang kaliwatan sa Israel naglungtad pa hangtod karon. Nya tulumanon kini alang kaninyo og sa tanan ninyong kaliwatan. Mo may sugo diya sa Adonai. Sulod sa usa ka semana ang tanang mga lumad nga Israelita adto magpuyo sa mga balong-balong. Aron ang umaabot ninyong kaliwatan, mahibalo nga sa dihang gikuha ko ang mga Israelita sa Ehipto, gipapuyo ko sila sa mga balong-balong. Ako ang Yod-Hivavhi nga inyong Elohim. Maoy nagsugo ni ini mangigsoon. Dili si Gideon, dili ako, kundi ang Yod-Hivavhi, ang Elohim sa Israel. Maoy nagsugo kanato ni ini sa pagsaulog aning pista sa mga balong-balong mga kaigsunan. Ha? Muni nga ato gini siyang paningkamutan nga ato ni siyang mabuhat kay bisan gani sa Zacarias 14 gipakita dito nga pag-abot sa millennium naman ning Zacarias 14 nagisgot na ni may tungod sa millennium sa ulogon yapong pistas balong-balong mga igsoon niya Zacarias 14 versikulo 18. Magsugod ta sa 16. Og kini mahitabo nga ang matag usa nga nahibilin gikan sa tanang kanasuran nga miadto batok sa Jerusalem muadto bisan sa pagtunga sa tuig-tuig aron sa pagsimba sa hari nga ang Adonai sa mga panon. Amen. Sa pagsaulog sa mga pista sa mga tabernakulo. Amen. Pistas balong-balong. Kamo na lay tiwas ug basa niya na may isuon kay nahutdan naman ta sa panahon. Ako mag-aawhag kaninyo sa pagsunod kanako sa mga pag-ampo. Ug ingna ang Adonai Yeshua, salamat kayo sa mga dugang lamdag nga imong gihatag kanako. Pinaagi ning programa sa kahanginan. Naot pa Adonai Yeshua nga hatagan mo kog higayon nga makatuman sa imong mga sugog balaod, makasaulog sa imong mga pangilin nga dugay na nakong ipangandoy sa ngalan mo Adonai Yeshua Hamashiach. Amen. Adonai Yeshua, hinaot nga ikaw mga panalangin sa among mga sukidig paminaw. Hinaot pa nga magahatag ka kanilang kadasig kasibot sa pagpaningkamot nga mutambong sa imong mga kapistahan. Sa ngalan mo Adonai Yeshua Hamashiach. Amen. O kay wala naman kita igong panahon, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva. Kauban sa itong beloved Brother Roy Celeste. O sa akong mahal nga anak, Chid Kinore Silva. Manamilit kanyong tanan sa pag-ingon. Bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan. Magatuog magatuman nini. Hangtod sa sunod nga higayon. Sa samang takna o sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Baruch haba b'Shem Adonai, dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan, Shalom, Shalom. Pinduton ng pula.